Gipaubos sa mandatory drug test kaganiha ang pipila ka mga sakop sa Mandawi City Police Office kini aron na pagsiguro nga white tigamitan kanila og illegal nga drugas. Ikaduhang gigayon kini sa pagpahigayon og drug test sa mga pulis sa Mandawi karong tuiga. Subay gihapon kini sa subsob nga internal cleansing sa PNP sa ilang organisasyon. Ang report ni Nico Sereno. Mandatory ang gihimo nga drug test sa pipila ka mga sakop sa Mandawi City Police Office. Ang taga-PNP Crime Lab ang mi-administer sa drug test sa moabot si 10 tanan ka mga pulis. Niadtong miaging simana, gipaubos na sa susama nga proseso ang 40 kanila apan gitiwas karong adlaw. Ang mga operatiba gikan sa city ug station ang gipaubos sa testing kun diin gipangayuan sila og urine sample. Labi na gutong may naitabo sa CCPO, mo ginaya to ang siging i-drug test para at least atong makuan ang internal cleansing sa to, ma-continuous gini siya sa to mga unit nga specialized. Obligado ang mga sakop sa mga unit nga magpa-drug test. Ang wala makahigayon kay on leave o baka naka-court duty, patuyoon pag-adto sa crime lab aron mapangayuan sab og urine sample. Kaso mag-positive siya. That is another process. I-confirm na to kagad din natang ang video course, ang investigation, then definitely matanggal sa serbisyo. Wala pa'y gipagawas nga resulta sa testing sa MCPO. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.